Matod pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa in English, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Lingi ay mong tupad. Ing na kuwangan pa ng imong naong. Ing na kono. Na sa imong paminaw, napay kuwang sa imong naong. Kana naong palangdaan. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong kinabuhi. Ah, samot na gyud tingali, moingon ka daghan kay kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong pamilya. Asos kadaghang kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa atong nasod karon. Hasta ang daghanang kuwang, kuwang ang sweldo, kuwang ang trabaho, kuwang ang pagkaon. Napay kuwang ron sa kalibutan, aperting daghanang kuwang. Ngano man, kay ang kalibutan karon dili na ang Ginoo mao'y nagbantay. Kinsa na may atong gihimong magbalantay? Ang atong kaugalingon. Kita na gani mo'y mahimong magbalantay sa ato mismong kaugalingon, daghan kaing kuwang. Mamatay na lang ta, kuwang lang yapon. No? Ma-stress na lang ka, magdepresyon na lang ka, kuwang lang yapon. Pero kung ang Ginoo na gani mo'y magbantay, unsa may mahitabo? Kompleto ang tanan. O kung saon man ta pagbantay sa Ginoo, kanus-a man sa ta makaingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato? Kining pagsigig simba? Dili. Kanang pagsigig rosaryo? Ah, tingali. Pero di gyapon. Saman. Kanus-a man ta moingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato? Kon magsige na tagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Kana magsige na gitagtuman sa pulong sa Ginoo, wa nay laing pulong nga atong sundon, ang pulong ras Ginoo. Mao na ang mga tinun-an, giingnan silang Hesus, "Papahawaa ang mga yawa, ayuha ang mga masakiton, isangyaw ang akong ebanghelyo." Ay ilan ang gituman, gituman nila. Nya pagtuman na nila, purting daghana sa ilang nabuhat, mao to ang mga tao magpangita nila, wa nay hunong ang tao sud guwa. Kay ngano man, ang mga tao nakakita nga di araman di ini, ni araman di ini ang nindot nga pagtulunan. Magpangita ang mga tao sa tingog og pagtulunan ni Hesus, either gikan sa iyang baba or gikan sa baba sa iyang mga tinun-an. Magpangita ang mga tao kay adto sila ma-relax. Giling nga imong tupad. Ing na magpangita ka suwaling Padersiano. Ing na kono. Na magpangita ka. Oy, mulingo na siya. Baligyaan man tag slot ana. Tanawa nang magsigig palit og slot nga motuman sa pulong nga akong giwali nga pamalit mo og slot. Pangutan-a ang nagsigig palit og slot og kamong gasigig palit og slot, unsa inyong gibati? Nabugatan mo o relax? Tugas tinuod. Nabugatan o relax? Kanang tinuod gyud nga nipalit og slot ba? Relax. Pero kanang wa gyud mo palit og slot, labi na gyud inighisgot na kog slot, duko day nanasan, slot nasan. Unsa man na sila gibati? Bugat. Bugat. Labi na ginagasigig panaway, naong aning Padersiano, sige lang gaslat, sige lang gaslat. Bugat. Mao na sa panahon ni Hesus, ang mga tao nga naminaw gid niya og nisunod niya, gaan kay ilang kinabuhi. Mo nang magpangita sila ni Hesus kay murag og relax kay sila, bahala nagwa na sila'y kaon, tagutlo ka adlaw way tulganay, siging paminaw ni Hesus, relax kay sila. Pero tan-awa ang mga Pariseo, nga di gyud mosunod sa pulong ni Hesus, magsige hinuog panaway, magsige criticize. Unsa may nahitabo nila? Bugat, hasol, kanunay sila nga nabugatan. Ug unsa may hinungdan ana? Kay ba mo unsay hinungdan? Kay matud pas unang pagbasa, kamong mga pangulo nga nagpasagad sa inyong mga katungdanan, ang inyong mga katawhan nga gipiyal ninyo, inyong gipatibulaag, nagkabuwag-buwag na tungod anang inyong pamaagi sa pagdumala nila nga wa na'y klaro, silutan ko kamo. Kanang kabugat nga atong bation, mga igsuon, silot na na. Silot ba? Dili ang Ginoo mao'y nisilot nato gyud mismo, kay patyon man kita sa Ginoo, silutan ta, ihog man ta sa impierno. Kung dili, bunga sa atong pagsupak sa pulong sa Ginoo. Be, mangutana ko, kinsa dinhing asawaha? Be honest ha, kinsa dinhing asawaha nga mosunod gyud sa pamaagi ni Kristo nga iyang tagaan og pahulay ang iyang bana? Kana bang iya gyung papahulayon ba? Di gyud niya hasol-hasolon. Taas ang kamot. O, tanawa, di ba? Mga buangon gyud mo kamo mga asawa. Nya unsa may resulta na? Kanang di gyud mo muhatag og pahuway sa inyong bana, inyo yung suguon, daghan kay mog mga demands, daghan kay mog mga haning standards, daghan kay mog pangayoon. Unsa may bation nimo nga ikaw nga nagsigig demand ana? Unsa may mahitabo? Wa sad kay pahuway. Pirmi kang makakitag apan sa imong bana. Pirmi kang makakitag sayop sa imong bana. Hasulon kag maayo tungod anang banaha na. Oh. E kinsa sa dinhing mga banaha ngang inyo ra gyud gihuna-huna ngang inyong asawa malinawon gyud kanunay, makapahuway gyud nga wa gyud hasol ba? Taas ang kamot. Ah, gapariha lang mo. Ah, oh, mga bana, mga demanding sad kaayo, mao gyud masunod, ako gyud magbuot, ana, ay kog pugni, ingon ani ko, bisyo diri, bisyo didto, ay kog pugni, ako ning kalipay. Ah, dili ka pahuway ang imong asawa, perting hasula, perting daghanang kasakit, ikaw sad nga bana nga naghatag ana, bugat sad imong paminaw. Sige. Unsa may gibuhat ni Kristo? Tan-aw siya siya mga apostoles nga way pahuway, siya mangadto tas awaaw nga dapit kay ako mong papahulayon, mangaon ta didto, mo relax ta didto. So ang nasa iyang hunahuna nga ang iyang isig katawo makarelax. Hoy, pag-abot nila didto sa pikas, purti naman sang daghanang tao gapaabot nila nga nangandoy gyud nga tudluan. Sa may gibuhat ni Kristo, ang iyang mga tinun-an, iyang gipapahuway, iyang gipakaon, siya maoy ni atubang sa mga tao. Wa siya'y pahuway aron makapahuway ang iyang isig katao. Di siya mo pahuway aron ang iyang isig katao makapahuway. O, di ba? Kanindot ana. Giling niya imong tupad. Ing nasugod karon ako na kang papahuwayon. Ina. Niya pangutan na ina unsa man, pahulay sa dayon o pahulay nga makarelax ko? Ana, papahulaya. Ayaw sige hatag og pressure. Unsa man, gusto na mong mopahuway og palit og slot? Gusto na mong mopahuway og palit og slot? O sige patagpalit? Ang pangutana, kinsa may atong papahulayon? Kinsa man? Ang atong isig katao. Sama pananglitan aning atong mga contractors. Kita mo sa atong kumbinto, hapit na na mahuman. Ang elevator, gisugda nagbutang ang mga katong para sa walling nga glass. Nya gi-install na sagsugod ang iyang carriage kanang mauda nga sa taong dagandagan nga tubabaw. Ha, di ba kilid? Kitaan mo na ninyo. Nabayra na na. Partially. Partially. Unsa may timailhan nga wa pa ta kabayad ana tanan diha natong contractors, kanang nakahimo anang structural, naghimo anang mga kaning mga interior? Unsa may timailhan nga wa pa ta kabayad? Kay wa pa mahurot og palit ang slot. Simple ra kayo. Pila pa may atong slot nga nahalin sa atong SBF DAG? 30,309 na ang atong halin. Naa pay 29,691 ka slots nga wa pa mahalin. Nya naa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. Unsa may atong buhaton aron makapahuway ang atong mga contractors? Kay karon kini sila, daghan Manila, partially paid pa lang nato, uban gani wa pa katunga. Magsige maginig pangutkots o dugaya sa father kabayad oy, ana tugatugam sa nighimos, father, wa man ni kabayad ana. Nya kita diha, pahimos na ta, gamit na ang ato mga organisasyon sa social hall, gamit na ta diha ato na naman gani roy nag sigig pangontrata, anha na mi mag-reception, pader, anha na mi mag-meeting, anha na mi mag-program ato mga organizations na diha na wa nay bayad basta organisasyon. Pero og lain ganing tao, kanang lain nga grupo nga dili mandated organization, ato lang sang pabayrog gamay aron makabawi-bawi ta sa atong maintenance, pero gamay ra sad kayo. Mo na kinsa may atong papahuwayon ang atong isig katao? Labaw na gyud kung ang atong isig katao naghatag natog kaayuhan sama sa atong mga contractors aning atong mga projects. Ato silang papahuwayon pinaagis paghatag sa atong mga kaning gitawag og gugma. Ato nang gipaagig slot-slot, gugma. Lingyay mong tupad, ingna naa karoy 500 diha. Ingna ba? Inaay pamakak, naa kay 500. Lingia ba imong tupad? Ingna naa kay 500 nya mosanong gani, ingna ipalit nag slot karon ighuman dias gawas aron ma minusa na gid ning SBF DAG. Asa man na nimo gamiton imong 500? Ingka ipalit na kog pagkaon, Father. Sige, ayaw lang usag kaon. Ang sa may mahitabo, di lang sa kamukaon, fasting lang usa ka. Inom lang kag tubig, init, butangan nimog asin. Ang sa may mahitabo, mamatay ka? Di ka mamatay, oy. Masakit ka? Di sad. Pero sige, ipalit nagpagkaon. Kaon ka. Ngilngig kay imong gikaon kay lami kayo. Balahan pa nimo og soft drinks. Ang saman? Posible kang masakit? Posible musaka imong high blood. Posible ka po nga masakit? Yes, musaka imong sugar. Ah, sunod ana, atakiho na ka, hiwi ng imong baba, ana na ka dire. Anhi dayon ka dinhi, magkiang-kiang ka, "Pader, bendisyon ni ko, ilingi ko, pader." Ana. "Ginoo, tubangi taon ko." Yung Ginoo, gipalit pa to nimog slot, giinalan to nimog tubig og asin. Hurot na ta to imong high blood, us-us pa to imong sugar. Sige manong kag palit ato didto pa jud ka ni palit ni bayad sa eat all you can, kaon jud kag maayo kay bali gyud tog 1,000 ana, duha na unta to ka slot. Perti gini mong kaon, ang pag-ulis inyo, bagas ding laway. Or imong giinom, giinom nimo, inom. Kay lami jud kay inom. Ana, hurot gid mo ang 500, inom. Pag ulis inyo, nagmaoy dayon ka, hasi dayon, dapog sa asawa, damag sa asawa, dunggab sa dimog. Perting samara, unsay ending sa imong 500? Na ospital ka. Purting dakuas bayronon na nagsuwat na sad nga risimbahan. Padre, tabangi in taon ko. Makabayad ko akong bayronon. Dako kayo bayronon. Nagdinunggabay mi sa kong asawa. Unsa man na? Nisangko sa way hinungdan. Wa ko manungo ninyo ha, pero posible ba? Kining kadao na tos kwarta, musangko sa dako kaing problema. Tanawa ang Russia o ang Ukraine tungod silang pagdinao. Unsa may hitungdan, naggubat na sila maayo, nangaguba nagmaayo ang ilang kinabuhi o ang ilang nasod. Guba as in guba. Dako na kay ayuhonon. Mao na kung makigubat sa taglaing nasod, guba sa tadinhi. Makamao katang moayo, wap agani gubat, guba naman gani ta. Purti na mga natong guba, wa na man klaro atong pagkaon, minilyo naman gani ka Pilipinos ang wa na'y trabaho, nya magubat pa kita. Na. Mao na unsa may buhaton, matud pa sa ikaduhang pagbasa, unsa may buhaton? Guba ang mga paril, guba ang mga ali nga mao'y nakapahimo natong nagkabuwag. Maghiusa na ta, magpasayloay, maghigugmaay, mag-alagaray. Kay maunay sikreto aron ta mulambo. Nya unsa man ana paghimo, sundo nato ang pulong sa Ginoo. Kung nag-ingon ang pulong sa Ginoo, higugmaa imong isig katawo samas imong kaugalingon, di jud ka ka-afford nga anha ka magparking sa karsada, habul-habulan pa nimo imong sakyanan tungod lang kay duol sa inyong tugkaran. Di ka kahimo ana, mangita jud kag parkingan, bahalag layo, basta ang karsada di lang nimo maparkingan, kay maghuna-huna man kas imong silingan. Di jud ka kahimong ang imong tindahan anha gin mo ibutang kilid sa karsada, nya ang mamalit hapit na lang bag-iran anang nanagdas motor og sasakyanan. Nga inig humagpalit, inig tuyok, igo dayos motor, wa kakaod siyang gipalit na abot na nog ospital tungod nimo kay nanindam kadas kilid. Iirog-irog na didto aron ang mopalit naa diha sa lawa gawa sa karsada, aron igo magpalit inig tuyok, makalingi-lingi pa siya kun motabok na ba siyag dili. Dili nga iniglingi, igo dayon sa sakyanan. Wa mo kakita ana kamong naninda. Hayahay kay kapagkabutang kay dako kayong imong tugkaran, dako kay kagbalay, pero ang imong kural nag-alina sa agianan sa imong silingan nga sila magtakilid na gani usahay og magdas ilang mga karga, magtakilid kay di nakalusot nga magtinarong og lakaw kay gamay ra kayo imong gihatag nga agianan, samtang ikaw dito to tinambid sigarilyo sigarilyo kay dako kay kaghawan. Hayahay kay ka, pero ang imong silingan wa intaoy agianan, wa ka kakita ana kay wa naman ka nagsunod sa giingon higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Nigilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon wa na ko'y taong lisod-lisoron. Sige, ingna. Nasugod karon wa na ko'y taong lisod-lisoron. Ako na giyong lipayon. Oh, nindota no. Nyag ato na ning buhaton, mulambo dayon ta, panalanginan dayon tas Ginoo, bantayan dayon tas Ginoo, og makaingon dayon ka, wala na akong hahanapin pa. Nga naman, kay kitang tanan gitagaan naman sa Ginoo sa atong tinuod gyud nga gikinahanglan, kalipay, kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi.